na ami karon sa riprap. Naglaag mi with my dog. Yan ako. Yan ako. Naglaag mi diri. Lord, sa riverside. Naglaag mi ni Tiway. Pupo na ka, pupo na. Pupo na. Dong. Ano naman to? Ato ta ubos? Ato ta dira ubos? La, matagak ka. Ato ta sa ubos? Why? Dudong. Di why? Lagan. Asa ka mo adto dong? Ah. Laaga ng diway. Kan mairo dito dong. Wayon ka diri oh. Naog ka, naog ka. Ganahan ka. May mga iro dito. Tingnan mo naog, boy. Tanaw lang ta dire oh. Wapo mang view dire oh.
Dahil na lang.